ngita dahil tagoy sa kuwan, skin fighter, tambal bitaw sa bukag-bukag. Ngita tag skin fighter diri sa kuwan. Sa tindahan ni. Asa mailig di ay ni mga guys. Mailig na pa di karon. Kuwanta ka nang mangita tag skin fighter. Tambal sa kagid sa lubot ba. Ngit mo ta na ta diri. Dili ka na? Ha? Oo, duha. Brad. Tindiro ka diri. Wait, nay skin fighter biga diri. Masih nasa concert sa Asian Link. Asian League. Asian Link. Asian Link ba? Asian Link ba? Na wala man. Naspilig sa Nasa gawas oh. Dito rin kuno daw. Sa Isyaling. Wala diri sa Mailig. Bawal man dahil kuno daw ng skin fighter. Bawal man daw nila. Balik na lang tayo dito. Panilain dili. Nagkapalit na tag skin fighter day mga guys. Dara mga yung bligya, mga skin fighter. 60 din. Kita magkog shades. Palit mo ko para di ko puling yung mata ba. Na akong biyahe sa akong motor. So, paabot na kayo nagkuha ko sa stock. Kay murag luag ang ikas. Kasi matagag sa atong mata ba. So, paabotan niya. Okay, nara. So, nara. Kita na ako. Ang tagiya din sa akong gipalitan na si Juan, si Smith Miller. Matagiya sa akong napalitan din sa Asian Link. sa Isyaling sa dili sa Sarbida Street, Surigao City. So, shout out sa tanan. Shout out. Okay. Thank you sir. Salamat kayo. Boss, selfie sa kuwan. Juan, BRP TV Vlogs. Mga pa'y pagsugod. So, wato na ko. So, nahanap ko yung mga viewers na ako dito. Itong mga Juan. Mag-follow siguro to niya. Yan na. Kaya napaikuan ako. Siguro mga guys, uli na ta kay medyo sakit ng init. Wato na ta dito kay wala tayo lang tuyo diri. Ang manatagpuan sa atong mga tuyo. Wala ito lang nasuot ang shades. Dinaw na kaya itong pananawan eh. Murag wala sa food ba. So, ato na ta. So, nandito karon sa cleanse. Labay kanila diri sa akong mga kauban. Nandito ta katong akong kot na akong nakuanan ba. Akong tatong balikan. So, nakita mini. So, nagkita din sa akong kauban ako. Si ang ngalan mo Walter. Si Walter. Si Walter. Dugay naman kuno sa kalihukan. Kalihukan ba sa security? Kalihukan sa security. Security bitaw sa Reclins sa Surigao City. Diri sa may dapit sa City Hall ba. Kita mo kaya ako kung ipangita tong akong akot nga akong saaran pero nawa naman tawo sa nako siguro. So, ano siya may resulta sa itong swertes ko man. So, dito. Swertihon makasa swertes. Sige, tata ko. Kasi may split din yun. Dugay na siguro ka lang mo sa amin. Dugay na? Dugay na din. 20 years na. 20 years na din. Dire siya musaka rin ito, dire. Dire ko na ijaluha. Ijaluha. Wala, daghan yung short ba? Gana nga short oh. Gana nga short ba? Imo na napili dam? Kani dili? Gana oh. Pila ka ni? Gana nga short. Balikan ka na ako. Oh, gana ito nga short. Balik mo sa sulod. Kung ano nawa man ito itong isa pang-gigihara na put baga na ito pang-gabi bitaw ng trabaho niyo. Dili ito sa tugnaw. So karon human naman may nagmarikis diri sa Reclins. Mo pauli na ko kay medyo init kayong panahon. Matulog siguro tani. Kay ano naman, urot naman namong tabi-tabi ani. Muli na ko.
Manguli na dahil. Pero, manamig tabi-tabihan eh, unsay mga kaayuhan ba? Unya, makita na ninyo nila sa social media. Muli na ko mga guys, kay manamig tabi-tabi sa among mga kuan, among mga transaksyon. Muli na kay nahutan ako glaway oy. Sige tabi-tabi pa. Murang layon ta sa atong ibordingan. Wala ta para natay katabi-tabi. Kapoy kini watay katabi-tabi eh. Murag mapano sa atong laway oy, angaw. Nakaabot na gyud ta sa atong boarding house. Kaabot na ta diri sa atong boarding house ha. Kay gikan ta sa mga tindahan nga gitabi-tabian na to ba. Ano, muntay lingaw gud diri gud laay mo diri sa sulod. So padayon na tagkuan para makatulog ta. Okay, udto pa. So, nanon ta sa sulod.